Ala, grabe ko, daghanan ng mga asawa no, unom. Oh, amang ubang mga asawa nimo? Yahaya gud nimo. Ya, kisa ang imong pinakaslan. Ay kadua pakaslan to nimo. Namoy anak ato. Siman mga anak. Nagasuporta yung mga anak nimo ron. Wala ka kung kakarga sa kuan kay kanang anak mo bago ron timatay na. Ah, wa sila kailan nimo? Oh, bago ron nagkanay sa Facebook. Ah, mayo. Karga sa kuan kung karga sa Rotmin. Ha? Wala kung karga sa Rotmin sa kapanya. Ah, mo nang waka pero nangayo kaniya guan. Oh. Tagaan suportahan na ka. Kaya ka mo ba sa karon kuan na. Timbre dayon. Tagaan na yung mga anak ron. Ligat. Iligan? Bitalip na sa. Salip? Dito kuan dito mga pinit. Sa pini? Sa pinit. Ah, sa pinit. Oh, daghang sa pinit dia. Lipay. Kaya gunong na tayo. Mayo sa kamo birada no kay magkakuha magagunom kamo kasawa. Ha? Bata pa ko, dali na kayo. Dati nga kayo panglumay no. Oh. Namin sila lumay niyan. Tagaan ang paglumay. Oh. Kamatay, bilin din ko, kibilin. Pati naghahanap ng asawa. Wala mo ito na. Dahil, ito ko na. Ipon, wala mo. Ayun sagod. Matay, unsa may gumaagi ng mga inana gyud? Unsa man nimo gumaagi maglumay ka? Wala sa mong lumay. Ay, na-siyempre yung botol. Yung basang katubang, yung mga dirag magkapat mo diba? Oh, Makakawin, nagagamay na siya ka mo, tama na. larga na. Sige na lang Bumalik ka po, nila nakikita ko lang. Sige na kayo ka. Tao na tingay pero karon kasuhan kag bawo si oy. Adi mo, kung may kaso ko palag. Ha? May kaso ko palag. Anya goy pala nya ngay makakita ng kanan na to mo pakasong to. Wala ang ginagawa mo, parang din mo nga din nang buwan kita lang kamura. Kamura. Oh. Libre ko kasi nabot yung doha niyo, mana? Oh. Yun na, yan, kanan. Ay na mga milyo. Putol liog, di ba? Oy. O gira, batay kag bunog. Putol yun. Oy. Bugay. Bugay ka. Mayag ka mo dag birada no? Pila na edad mo ron? 24. Ah, Rob. Pero, Ana gapon. ay, pila ka po. Tila na sa ligan. Oy. Di ba? Yan mga kabakak. Ang topic na ron, tila. Oh. Oh, primero rin ang so. Oh, susag tila-tila. Ha? Kita ko. Baksan dito, isang pamutulong, basa-basa ako nalaway. Oh, mura deg bitin.
Laway-lawayan na, sa alam yun. Ha? Ray-ray ang sostila. Matay, no? Pinana rin, ha? Hindi ko sa wala. Ha? Tulayan niya na ako. Tulayan niya na ako na. Bisan, inarong. Pura ka kadiri sa kanding. Ha? Pura ka kadiri sa. Pero kakauskal, diritas eh. Oy, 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 oy. Wapo ni Muntaga. Maayo ni Muntaga. Pero kanang mga kuan, kanang mga asawa nga mga bitming na kay mga ka-experience na. Kanang mga asawa nga nagbuhat magdili mayo unsa sa imong experience. Unsa may imong namatikda na nila. Buhat sa kuan. Buhat sa milagro. Oh. Buhat sa dura 20. Anak la, wala na ko tinto na na. Wala kontento no? Wala na niyo mo tay ba. Man tao ka dayon no. Oh. Surut pato, murut pato ba. Amay pang pato kay murumansa pa. Murumansa pa tingkoy. Oy, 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 oy. Oh. Masan lagi nak bulyon na. Datang gitu matar ng murag tarsan. Pero kanang nagkuan, kanang binuang gyud. Ako na ginawalan ako. Mga asawa. Mao na imuhang panlantaw, mo na imuhang sigon sa imong hibawan. Pero ako lahi. Mabot naging higayon nga ang imong asawa ang mga panty na restricted na kana. Oh. Ngutana kag ano? Di ba niagim kag driver no? Oh. Kung imong unit ekstrahan, malmalon gid tamas ginawa no. Oh, mal gud. Oy, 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 oy. Ha? Oh, Oy, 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 oy. mga ekstrador gani ni. Kana basta ekstrador. Grabe na. Malmal nagtamas ginawa? What? Pag ikaw na nga abante Drake. Wala si Mister. Abante Oy, oy, din na. oy, oy. Kapot ito langkat to ng panty sa mga sawa. Ha? Mo kay na nga mo na problema mo na bantayan gyud. Wabot guys panahon nana. Kana. Piki na gyud. No. So mga mo na bantayanan na kung maminaw nimo nga lustre ning parte sa asawa bago pa pinalit. Oh. Bago pa man pinalit yung ano man eh. Kana, dili na maayo yun. Oh. Dili na maayo kay ngano man na nga Bagong palit. bago man palit niya og kitay mo birada nga hinahinayan man kay sus mahala ka ba ning kantina. Oh. Pinaikon bagay Oh. timing kayo. Ay, slow motion. Inay mereka pinta berapa ng kalasa. Ano na di aming? Pinta. Dating pare tak magbitsuro. Kaya siya, kanang mga ekstrador, grabe nakasalbahes. Why ko walay
Berat po rin yung dibatay pa nga na. Oh, Bantay pa nga na gulos rin. buntayanan na siya. Wala yan. Oy, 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 oy. Wala na. Sa kadaghan sa imong asawa, maniagi, wala ka malay ana nga pamaagi. Kaya masa maluwag. Oh. No. Wala mo bantay no? Ah, karon nakabantay nagapunuwa na. Idara na. Nung madilan hapon. Ulahi ng tanan. Nung madilan hapon. Oh. Kay dili pwede eh. Ano? Oh. Yan na siya. Ang kinabuhi mo gunato gud. Murag dula-dula ba no? Dula-dula ra mo gyud. Kaya og dili ka mo apil og dula sa kinabuhi, dali ra gyud kay kang mamatay no. O parani mo liman kag unom? Unom no? Ano? O liman kag unom nakabog di kalambiyong mo si mong kinabuhi. Si bakak vlogger kas apa? Ang anak order, unang asawa, unom. Unom ako anak ko ng asawa. Unom. Oo, yeah. Unom. Ah, manarong unom ni mong anak sa una ni mong asawa. Ano, hindi kaya din sa ring, may mga driver kong driver man. Ah, napita. Hindi, pa, hindi, Surigao, Ah, man mong asawa na Surigao. asawa, sindangan. Ah, taga Tindangan mong asawa. Naminyo puglayan ron. Wala. Wala ko kung mga January. Nya ang mga anak din mo dito niya. Kaya ko, minyo naman ang kuan, upat. Duha na ako minyo. Oh, mga dagko na. Gulang naman kung sawa sa unang primero. Ang unang primero, gulang na. Yung batang on pinasama ko may gulang na kuat. Ha? Riyad yung Hong Kong nga. Batang on. Mga batanon. Pero idara na ka. Ngatong naasawa ng mga batanon. Katulong, magmila doon, 40 ang edad. Katong naariyad. Karoon na. Ah, bataa pa gud eh. 40 nya ikaw 50. Ah, pila ka na 50 eh. Binigin ko. Na 15 ka tuig gap. Taas ano? Grabe. Grabe ng experience yun. Wala magmahay sa kong katiguan eh. Ha? Wala magmahay sa kong katiguan. Pulos gito nimo natilaan. Wala sa mga ay. Palpal yun ah. Pero kagi ka ng kanang hobstil. Ha? Kasulay ka ng hobstil. Pagkat. Oh. Ako sa kaluan na. Wa ka bala ng hobstil? Kanang inig kahulbot batilap. Kaon na rin. Wala ko yung banda. Ano? Wala ka og itlog maalat. Maalak na ito. Kaya ko rin mo na no? Ha? Wala ko mamaw rin ang mga pumisa. Wala rin. Hiyatay ang gawin. Palpal yun. Buhay pa. Oh, mo gyud no? Sabi mo tingkog ba? Kaya matigbag ka kaya tugutin ka nung mag-uod ni. Oh. Dai, kining mo dai, kita kay musli na yung tao dai. Matay dai, uod mo sana. Wala nun pa. Uod na din mo. Mga kabakak, interview na ko ni sa akong amigo diri nga nagtrabaho no. Lingaw kayo mo ang panag-istoryahanay no. Salamat kayo sa tanan na akong mga viewers nini akong video karon. Mega love shoutout sa inyong tanan nga mga viewers. Thank you for watching. Sana kayong lahat palaging makatanggap ng tawa galing sa akin. Kahit simpleng pamaraan lang po, makabigay tayo ng katatawanan sa lahat ng mga viewers natin. No? Huwag lang ninyong isipin ang aking Tagalog kasi matigas yan. Matigas pa sa kanya. Mega love shoutout sa tanan. Huwag ninyong kalimutan mag-like, mag-comment, mag-subscribe, and then please share my video. Thank you very much. Thank you for watching sa tanan akong mga kaibigan. Mega love shoutout sa inyong lahat. Happy morning, evening, and the night, and the afternoon, everyone. Mama tuk tuk. Bye-bye.